Sa tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptos og sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. Sa tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahaptos og sakit kiantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdayo
Ay ko ngalan sa Ginoo, salamat sa Dios nga nabalik na sa mga atong programa. Ug alang kaninyo mga suking tigpaminaw, mga subscriber, mga viewers and followers, kumusta kaninyo? Ang Dios mga panalangin tungod og alang sa grasya sa Dios nga iyahang padagaya anian ang inyong alagad padayon na usab sa pagmantala sa pulong sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Kristo. O samtang magapadayon kita ato ang unang bersikulo karon ang ato ang basihanan sa ato ang pagpatalingog sa pulong sa Dios makaplagan sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 1. Kini nagisgot sa maayong balita ug ang maayong balita nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang Dios mga panalangin magampo ta among dalay ko mahigugmaon na mga Dios. Ginoo sa magasugod kami sa maong programa alang sa pagsangiyas mong pulong ani ang Ginoong imong alagad. Panalangini dungga nga among pagampo Ginoo. Uban sa mga followers, mga listeners, viewers, mga sharers, Lord, ang tanan Ginoo nga nagapaluyo, nagasubaybayan ing programa ha. Ikaw magapanalangin kanila Ginoo. Guti nga ang grasya nimo Dios magadagaya sa ilang kinabuhi o kung adunay mga gibati sa dili maayong panglawas Ginoo sa imong ngalan akong gipangayo nga ang kaayuhan ilang mabatunan ang kahimsog sa panglawas labi na nga sila nahigugma sa pagpatalingog sa imong pulong. Lord, magapanalangin ka bisan sa imong alagad ang dihog sa Espiritu Santo mao Dios ang pamuhat o salamat, dalaygon ka o Ginoong Kristo among Dios. Amen. Sa makasapaaman ang mga kaigsuonan, ang pulong nga atong kahisgutan karon mahitungod kini sa grasya sa Dios. Ang maayong balita nga mao si Ginoong Kristo. Dini sa kalibutan puno kayo kita sa mga pagpatalingog sa mga balita nga dautan, mga balita nga makapahadlok, kuyaw o mahimo nga dunay kabalaka ang mga tao. Apan nining programa karon ang maayong balita nga atong hisgutan kini makahatag og maayong kahimtang sa atong kinabuhi. Tungod kay ang maayong balita mao si Ginoong Hesukristo. O kung ikaw mangutana kung unsa man ang maayong balita may tungod kang Ginoong Hesukristo, igsoon higala ang maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo mao nga siya namatay gilubong og nabanhaw. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 4 amato pa ni Apostol Pablo nga mga igsoon buot kong ipahinomdom kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyong gipanagdawat nga niini na nagbarog kamo karon. Sa bersikulo 2 kadayon, og nga pinaagi niini kamo ginaluwas kon inyo kining kuptan pag-ayo gawas kong taphaw ra ang inyohang pagtuo. Bersikulo 3 sa kadayon, kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing bililhon o hinungdanon ang nadawat kura usab nga si Kristo namatay tungod sa ato mga sala, sumala sa kasulatan, nga siya gilubong, nga siya nabanhaw, sa ikatulo ka adlaw, sumala sa kasulatan. Mao kini mga kaigsuonan, usbon ako, ang atong giskutan mahitungod sa maayong balita. Kinsa man ang maayong balita, ang maayong balita mao si Ginoong Hesukristo. Sumala sa Marcos 1:1. Kay unsa man ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo. Kamato pa sa atong gibasa, siya namatay tungod sa atong mga sala. Sumala sa kasulatan. Siya gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Sumala sa kasulatan. Nanunsa man ang kahulugan niini o unsa man ang mahimong kaayuhan niini kanato kung si Hesukristo ang maayong balita. Kung nga ang maayong balita mahitungod kaniya siya gilubong
siya namatay, gilubong ug nabanhaw. Unsa man kana, unsa may kaayuhan ni ana nganhi kanato mga kaigsunan. Ang kasulatan na ganayon nga tungod sa atong mga sala. Kaya sa Roma Kapitulo 6, versikulo 3 ug 4, nga kita, sa dihang gibautismuhan kita ngadto sa iyang kamatayon. Gilubong uban kaniya. Mao kana ang maayong balita. Ang iyang kamatayon nahimong ganghaan alang kanato, alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Ug ang pagkalubong niya adunay kahulugan nga ang kahulugan mao kini nga sa dihang gibautismuhan kita ngadto kaniya pinaagi sa bautismo sa iyang ngalan, kita gilubong uban kaniya. Ug maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya samahan, kita usab magagawi sa kabag-o sa kinabuhi. Ang tawag niya na makaigsunan, grasya. Ang grasya adunay tulo ka ang o tulo ka panahon. Ang grasya dili lamang dito sa krus. Kay kung dito lamang sa krus ang grasya, igsoon higala way kasiguruhan ang atong kinabuhi. Matupad ni Apostol Pablo nga kung wala may pagkabanhaw, kita ang pinakamiserabling tao ning kalibutana. So ang kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo walay kapuslanan kung siya wala na banhaw. Apan tungod kay siya namatay tungod og alang sa silot sa atong kamatayon, sa atong pagkamakasasala, sa wa pa siya mamatay, siya miantos sa tumang mga pag-antos tungod sa atong lukat sa silot mga kaigsunan nga unta kita ang angayng silutan. Mao kana ang maayong balita, dunay milukat kanimog kanako, dunay mibayad sa maong kantidad pinaagi sa bililhong dugo sa balaan nga mao si Ginoong Jesucristo. Unya dili lamang kutob lang sa iyang kamatayon nga igo kitang nahugasan sa atong mga kasalanan pinaagi sa iyang bililhong dugo. Siya namatay, gilubong. Ug sa dihang gilubong siya, adunay significance alang kanato nga sa diha nga midawat kaniya kita naghinulsol. Ug sa maong paghinulsol makaigsunan andam alang sa paglubong. Ito'y baluan makaigsunan ang mga kahulugan sa pulong repentance. Una, change of mind. Change of mind, giusab nato, nag-usab kita sa atong huna-huna. Ikaduha, change of direction. So, gikan sa daotang kagawian, kinabuhi nga walay kasiguruhan, kanang gitawag og kinaiya nga daotan. Dunay gitawag og behavioral disorder, adunay problema sa atong mga kaugalian, itong kinaiyahan. So instead nga gasubay kita ni atong dalana sa dihang ana ta sa Ginoo, mituo na kita kaniya, adunay repentance. Ug usbon ko, ang repentance, change of mind, ay kaduha change of direction. Giusab nimo ang dalan o ang dalan sa imong kinabuhi. Matubas sa balang kasulatan nga ang dalan nga mao si Ginoong Jesucristo. Juan Kapitulo 14, versikulo 6, nag-ingon si Ginoong Jesucristo, I am the way, the truth, and the life. And no man cometh unto the Father but by me, according to the Lord Jesus Christ. Walay ni bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Siyang dalan, ang kamatuoran o kinabuhi. So sa diha nga, mituo ka sa Ginoo, adunay pag hinulsol. Unya, ang imong dalan nga dautan, imong gibiyaan, o
imuha nga gisunod ug imong gisubay ang imong kaugalingon sa dalan nga mao si Ginoong Hesukristo. The way of life, the right direction to God is Jesus. Makaigsunan, ug ang ikatulo nga kahulugan sa repentance is dying to sin. Kamatayon. Kamatayon sa karaang pagkatao, kamatayon sa karaang kagawian, sa bisyo, kinaiyahang dautan, ug sa pakabag-o, sa bag-ong kinabuhi. Sa mo nang ikaduhang maayong balita, mahitungod kang Ginoong Hesukristo, siya namatay gilubong. Ug sa dihang gilubong, Roma Kapitulo 6, versikulo 3 nga to sa 4, kita pinaagi sa bautismo, kita gilubong uban kaniya, ngadto sa iyang kamatayon. Muna nga, kamatayon sa karaang pagkatao. Ang paghinulsol, dili pagsulti lang unya balikan rapod. Siya, ang hinulsol dili, kay igo lamang nga, muingon, to say sorry. To say sorry is not enough. Ang tinuod nga paghinulsol, kamatayon sa karaan niyang pagkatao. Unya ilubong uban kang Kristo, pinaagi sa bautismo sa iyang pangalan, diya sa tubig. Doon bautismo. Ilubong ang karaan natong pagkatao. Unya, sa versikulo 4 sa Roma 6, maingon nga si Kristo, gibanhaw gikan sa mga patay, mausab kita magagawi sa kabag-os kinabuhi. So adunay kabag-os kinabuhi human sa kamatayon. Maingon nga ang liso igatisok o kini motorok dili na mao ang liso nga gipugas malata kato apan sa dili pa kini siya malata mugitib ang bag-ong kinabuhi. Unya maoy mutubo mo na gingos balang kasulatan nga siya gibanhaw, maingon si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa amahan. Kita magagawi sa kabag-os kinabuhi. So, tinuod ang pulong born again. Ang born again dili karatula. Dili propaganda. Dili sikta. Dili pangalan sa relihiyon. Ang born again ay totoong buhay. Tinuod gyud nga kinabuhing na bag-o pinaagi sa espiritu sa atong Ginoo. Matod pa sa sulat ni Apostol Pedro nga kita gipugas dili sa binhi nga madunot ra, kung dili sa binhi nga nagapadayon sa kinabuhi, pinaagi ang binhi nga mao ang pulong sa atong Ginoo. Sa dihang ang pulong sa atong Ginoo gikatisok, kini mugitib pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug ang tinuod nga pagkatao nga bag-ong kinabuhi, kini dili kahimuan sa tao. Dili sa educational nga pag minao-mao, kung dili kini buhat sa Dios sa kinabuhi sa tao nga tinuod nga mituo kaniya, tinuod nga namatay sa karaang pagkatao pinaagi sa pagdawat o paghinulsol o pagdawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo diha sa tubig ug sa tao nga tinuod nga nabanhaw sa bag-ong kinabuhi pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mao kana mga kaigsuonan, ang tawag niya na grasya. Atong rebyuhon gamay, akong gisulti kaninyo nga ang maayong balita mao si Ginoong Kristo. Ug ang maayong balita may tungod kang Ginoong Kristo, siya namatay alang sa atong mga sala. Siya gilubong. Apan ang kamatayon wala mo gahom kaniya.
Sulod sa tulo ka adlaw siya nabanhaw. Og kini adunay kahulugan sa akong kinabuhi og kanimo. So ang maong grasya igsuon dili lamang dito sa krus Kalbaryo ra. Nasama ni anang mutuo ka sa grasya nga si Ginoong Kristo namatay. Ug kung wala siya gikalubong, ug wala siya mabanhaw, walay kapuslanan igsuon. Kung ang imong pagtuo sa grasya dito ra sa krus, wala ikalubong ang karaan nimong pagkatao, human ka na himong mialagad, human ka nag-angkon og sikta o relihiyon, wala ikalubong ang karaan nimong pagkatao mo nang wa mausab ang imong kinabuhi. Pildi ka pirmi sa yawa. Nga naman, wala nimo kahinulsuli. Wala maaplikar diya sa imong kinabuhi ang kamatayon sa atong Ginoo. Wala ika-aplikar diya sa kinabuhi ang pagkalubong sa atong Ginoo. Aron imo nang mahibaluan, basaha ang Roma Kapitulo 6, versikulo 3 o 4. Nagisgot mahitungod sa bautismo nga kita gilubong uban kang Kristo. Gikalubong ngadto sa iyang kamatayon. Ug maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay. Mao sab kita magagawi sa kabag-os kinabuhi. Igsoon gala curious kini. Kay tingali ka huna-huna kang alagad ka, dasig ka, kanta ka, huwag basihanan ang imuhang kaluwasan. Kinahanglan, masiguro nimo kini. Kung ikaw taod-taod ng simba, atog simbahan, sayo pagid kaayo. So kinahanglan ko kamo, kung wala ma-emphasize sa imong kinabuhi, ang pagkalubong sa atong Ginoo, ikaw paghihapon ang nabuhi sa imong kaugalingon ug dili si Kristo. Una nga, amalikas gihapon ka. O ka, walay tentasyon nga imong malabang. Pildi kang kanunay sa yawa. Inig-andar sa imuhang behavioral disorder. Mura kag hubog, bisag wa ka makainom sa ilimno magkahubog. Mag-aburido ka, mubura kag panimuot, mubura kag pailog. Di ka kapalabay sa mga, bisan sa mga ginagmay makalagot. Mao ka na makaigsunan, ang ilhanan sa taong pildi. You are good in a good time. Pero pag-abot sa mga pagsulay, pag-abot sa mga panglutos, pag-abot sa mga hagwa sa kinabuhi, pildi ka. Ngano? Tungod kay wala mabago ang imong kinabuhi. Ang karaan imong pagkatawa mausab, wala ikalubong. Ug dili pud pwede ilubong kung wala mamatay. So, muna makaigsunan, doon ay kaso ni ana, kung ang tao ilubong wala mamatay, kaso ka na. Mga ka na nga, kung mudawat kag bautismo, kinahanglan hinulsul ka. Kinahanglan, biyaan nimo ang tanan nimong basahon nimong Biblia, unsay pabiyaan sa Ginoo. Imo nang mahibaluan. Sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 19 ngadto sa 21. Naadya ang gi-enumerate ang mga butang wa kahimuti sa Dios. Unya sa unang Korinto, Kapitulo 6. Iskutan usab. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. So, padayon tama kay igsunan. Dini sa Kapitulo 15, versikulo 4, dini sa unang Korinto.
nagisgot mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Sa paglabay sa tulok ka adlaw. O diya, mga gihapon sa Roma Kapitulo 6, versikulo 4, maingon nga si Kristo na gilubong, nabanhaw gikan sa mga patay. Pinaagi sa himaya sa amahan, kita usab magagawi sa kabag-os kinabuhi. So, adunay basihanan ang kabag-os kinabuhi. Kini nagisgot mahitungod sa pagkabanhaw ni Jesus. Nga kung ikaw naghinulsol, patay ka sa karaan nimong pagkatao. Patay ka sa sala. O kahit patay naman sa sala, kung saan pa man mo pagbuhat og sala. Kahit patay man sa sala, may kahigayunan na ang paggitib sa bagong kinabuhi diya sa Ginoo. Sumala sa kasulat. Kini naghisgot mahitungod sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Maingon nga si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay, mausab kita magagawi sa kabag-os kinabuhi. Usbo na ko, kabag-o sa kinabuhi. Dili ni istorya lang. Dili ni tunada lang sa kanta. Dili ni sayaw-sayaw lang nga. Dasig. Daghang dasig. Marcha pa ingos impirno. Ang kalawasan, ibasi diya sa grasya. Ug ang grasya, sa Kapitulo 15, versikulo 1, sa unang Korinto, mao kini nga akong diskutan. Nga ang grasya mahitungod kang Ginoong Kristo, mao ang gimantala, mao kini ang maayong balita. O kinahanglan nga musubay kita ni ana. So, tingali mangutana ka unsa may akong buhaton. Ang iyong buhaton igsoon. Una, mutuo ka kang Ginoong Kristo. Tuuhi siya nga siya namatay alang sa atong mga sala. Apil ka. Apil ko. Kung kayo mutuo ka man, dili kanta ang sunod na ha? Dili sayaw-sayaw? Dili dasig? Ang gasunod, ana, hinulsol. Hinulsol. Kinasingkasing nga pag hinulsol, not just to say sorry. Apan kinasingkasing gayon. Tinuod nga pag hinulsol. Natungod ni ana, adunay mo hilak. Adunay mo agulo. Sa iyang nakita, sa iyang na gibati nga, tinuod gayud ang iyang pagpangayog pasaylo sa Ginoo. Dili lamang sa pagpangayog pasaylo kung dili uban sa pag-ingon isalikway na kining karaan nga mga binuhatan. Ngayon ang bata sa diyang kastigon sa amahan, gumikan siyang sala. Dili ang bata dili mo ingon nga dili lamang paigo ang iyang pag-ingon, pasaylo ako pa. Ang sumpay ana, dili na nako kinibuhaton pag-usap. Muna gingon ako ni dili paigo ang pag-ingon, pasaylo ako Ginoo. Ang kumpleto, human pag-ingon, pasaylo ako Ginoo. Sunod, dili ko kunak kinibuhaton pag-usap. Mao nay hinulsol. Confession of sin. Not just to say sorry. Apan, mao ang paglitok sa pag-ingon, dili kunak kinibuhaton pag-usap. Igsoon, mao kana ang criteria to qualify a person nga patay nga ilubong pinaagi sa bautismo. Ug sa diha nga
Andam na siya mo nang ilubong siya. Sa kabatanon, grabe malikas. Among giwalihan, midawat siya sa pulong sa Ginoo. Tungod kay, tanaw na ko, medyo bata pa yun. Wala ginako siya bautismo hidayon. Kaya underage man. Kinahanglan ko pagtugot sa iyang ginikanan. So pilabay pa o pipila ka baga bulan. Gumikan kay ang bisan ang ginikanan alanganin alang kaniya ang iyang anak pabautismuhan. Apan sa diha nga nasabtan sa ginikanan nga ang iyang anak kinahanglan ng dawaton niya ang kaluwasan. Kung kaya iya magkaluwasan ang tao, ang ginikanan di man makaluwas sa anak. Panahon unya sa hukom. Yang gitagag freedom ang iyang anak. Anak, kung gusto mong yugha ka nga magpabautismo, sige, basta nga tumana ang instruction ni pastor. Kamo ito makaigsunan nga sa diha nga amo siyang gidala dito sa tubig, amo siyang gitagaag panahon nga iyang pagalitukon. Bisan dili lang kanamo, bisan dili kusog. Apan iyang pagalitukon alang sa ngadto sa Ginoo. Personal niya nga igapamulong. Utob siyang mahinumduman. O ang mga butang nga wa niya mga buhat nga wa niya mahinumdumi. Ako siyang may akong giampo sa Ginoo nga bisan sa mga sala niya nga wa niya mahibalui. Kaya kini mga patanon pagyud kayo. So tungod kay iya man kining gihimo, amo siyang gibautismuhan sa ngalan sa Ginoo dito sa tubig yun. Ay ang bautismo kinahanglan nga mulapaw manggid sa tubig. Mukani na nga si Ginoong Hesukristo mi hike o mi adto o kapin sa usagatos ka kilometro kay tuwa dito ang daghang tubig aron lang siya mabautismuhan. Muna makaigsunan nga ako siyang gibautismuhan salamat sa Ginoo. Amo siyang gi-pray-over. Amo siyang gitugyan sa Ginoo. Ug ang Dios namuhat kaniya. Pipila ka mga semana mihunghong nako katong batanon nga medyo may pangidaro na. Isa ka pastor. Ako na matikdan aning bata. Kani bata ba? Atar kaya po'y tawagod kay murag nag-edad to siguro mga 15 anyos. Hindi naman malikas. Hindi naman kaning tampalas sa iyahang mga litukon kaniadto karon dili na. Nausab gyud. Akong nakita matubi na nabago gyud ang batanon. Ingko sa grasya sa Dios. Na-emphasize diya kaniya ang pagkalubong uban kang Kristo pinaagi sa bautismo. So muna yung mga kaigsunan na ako na sinati. Muna nga, alang sa ato mga viewers, obserbahin ninyo ang inyong pagpangalagad. Unsa may siktang ay inyong nabatunan. Obserbahi, kung nasinati ba nimo ang kadaugan sa dihang imo nang gidawat ang Ginoo. Kay kung nahitabo nga wala ka magmadaugon, pwede ba sabot? Ang kinabuhi nga imong gikinabuhi karon, ang karaan paghihapong pagkatao nga mato pa ni Apostol Pablo iyang gisgutan sa Episo kapitulo 4 bersikulo 24 gikan sa 23 ngadto sa 24. Hukasan ninyo ang inyong karaang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi nga nadunot gumikan sa pagkadautan ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao. Ang bag-ong pagkatao nga gihimo sama sa dagway sa Dios nga mao ang pagkabalaan ug pagkamatarong. Praise the Lord. Mo kani makaigsunan. Sa kikaingon ko na, i-check up na to atong kaugalingon, ang atong inalagaran, ang atong kinabuhi. I-double check kung ga-answer kita o
naka-appeal kita sa examination, may mga pasulit nga kita moatubang og exam. Minter sa pa maabot ang oras, kung ikaw na humanag answer, ayaw dali i-check usa. Review hagikan sa number 1 hangtod sa number asa kutob ang imong giansiran. Mintras may panahon pa, mao gani si Ginoong Hesukristo nag-ingon, bisan pa si Apostol Pablo dunay mensahe niya nagkanayon nga awatan ninyo ang maayo. Awat igsuon. Si Ginoong Hesukristo mo i-teacher nga nagsugo nga mag-awat. Ang atong magtutudlo sa secular, di mo sugot, mangupya ta. Ay silot, basta mangupya. Pero sa Ginoo, nag-ingon, awata ang maayo. Amen. Ayaw pag huna-huna nga, maay ka ng pagkabarog. Maay na kong pagkabarog. Awat ta. Kaya kita nining kinabuhi ang mag-igsunan, gitagaan tag chance sa Ginoo na makaawat ta sa maayo. Gilugayan ang panahon aron ma-review na tugbasa ang Biblia. Ang kasulatan, ma-review na to ni. Kani-ganing bautismo, dako ni siya kayo nga isyo. Kunya, ang isyo, lain-laing pangatarungan. Ang uban nag-ingon, ang bautismo, pisik-pisik ra. Bunyag ra, kay daghan, unsaon, 3,000 ka tao, unsaon pagkadali og bautismo kung itagsatagsag to slubs tubig. Kunya, mo na nga, sabligan ng tubig. Ano nga lang mga reasoning? Ang tawag is fallacies. Ang fallacy, a power of pure reasoning, huwag mabasa sa Biblia. Imagination lang. Mo na siya fallacies. O kasagaran kini, nga gitudlo di sa mga simbahan, nga anti-baptism. Pero, igsoon, kung imong basahon pag-usab ang Biblia, ang bautismo, hubad sa English nga pinulungan, nga baptism. Unya, sa Grego gitawag baptizo. Kung imong basahon sa English, Webster Dictionary, ang baptism is overwhelmed. Lang, deep, no, ilubong, palapawan sa tubig. Pero, ang mga taong di mo, uyon. Kaya ang ilahang basihan, katurag yung ilahang pangatarungan. Kaya soon, sukinlanta mo. Sa adlaw niya sa hukom, tinana mo salir ato pangatarungan. Walay bisan kinsa ka nato nga makahimo sa pakiglantugi sa Ginoo. Unsay nakasulat. Unsa ang paagi sa pagtuman, gitudlo. Niadtong adlaw kung wa gyud mausab ang imong kinabuhi, ang imong baruganan, wa gyud nimo awata ang nakasulat sa Biblia, wa nimo tumana. Igsuon. Hindi ka magmahay nako. Hindi ka magkamahay sa mga magwali. Maayabang kang mga tarungan. Pasin unya dito sa impierno, mao na ning gitawag og ang pagmahay luyos sa walay pagtagad sa pulong karon. Karon ang panahon nga nahibaluan ni mong kamatuoran. Karon ang panahon nga ang kaluwasan ang imo na untang maangkon pang imo kini sa likway. Ang mahay ka igsoon na. Other argumentation about baptism. Tunay mga nagtudlo sa simbahan, sa mga membro sa denomination o Christian organization, na wala na daw kinahanglan na ang bautismo. Tuginlan ko kamoy igsoon. Wagi mabasa sa Biblia ang kinahanglan ng
bautismo. Ang tinuod, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. Ngano man, kay ang bautismo mao ang application sa grasya nga si Ginoong Hesukristo gilubong. Ug sa diha nga nabautismuhan kita ngadto kang Kristo, kita gilubong uban sa iyang kamatayon. So dako kayo kini kahulugan sa atong kinabuhi. Grasya kini igsuon. Grasya ang uban wa kasabot niini pero alang kanato kinamasabtan nato nga ang grasya wala magpabilin didto sa krus lamang. Grasya ang kamatayon sa Ginoo, giula ang dugo alang sa paghugas sa atong pagkapagkasala. Apan grasya ang pagkalubong niya. Alang kanato. Kay nga naman, sa dihang gika-bautismuhan kita, sa bautismo sa iyang kamatayon nga kita gibautismuhan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, kita gilubong uban kaniya. Mao kana nga sa atong kinabuhi nga atong ikinabuhi karon dili mao ang karaang pagkatao kay ang karaang pagkatao gikalubong naman uban kaniya. Mato pa ni Apostol Pablo, dili da ako ang nabuhi kung dili si Kristo na. Ano man, mato pa sa balang kasulatan, maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, mosab kita magagawi sa kabag-os kinabuhi. Bag-ong kinabuhi ang atong ikinabuhi. Dili kay bag-ong karatula. Born again. Igsoon. Pwede ra na himong maskara. Wa ka sayod kung kinsang tawhana ang luyo ni anang maong maskara. So, kung ikaw na ani anang relihiyon nga gadili og bautismo, nga ang bautismo way labos kaluwasan igsoon, nalingla karagyod sa mga mini nga magtutudlo. Sa Biblia doon na gitawag og false teachers and false prophets. Sa Mateo kapitulo 24, dito giskutan ang mga mini nga mga magtutudlo ug mini nga mga propeta, mini nga mga apostolis. Dito sa Korinto, hiskutan na pod ang yawa nga mo sulob og sa iyang kaugalingon daw manulunda. Apan yawa gid siya. Bisag makasuot siyag barong, bisag magbitbit pa siyag Biblia, yawa gid siya. Ug mato pa dito, maingon usab ni ini ang iyahang mga mining apostolis. Wala nga may panahon pa. May panahon pa, igsuon, tunay pagmayo ang Biblia. Ang bautismo makahuluganon alang sa imong kinabuhi. Atong babasa diha sa Buhat kapitulo 19, versikulo 1 ngadto sa 6. Awa diha kung naa kay Biblia, o hatiman ilang kung wa kay Biblia, isulat ang Buhat kapitulo 19, versikulo 1 ngadto sa 6. Ang gisgutan dito, mao ang mga tinun-an ni Juan. Kung imong basahon sa English, disciple, John's disciple. Nga sa ato pa, murag masabot na to nga iyang mga apostoles. Kini sila, mga tinun-an ni Juan. Ang Juan nga giskutan nako mao si John the Baptist. Dili tong Juan hinigugma. John the Baptist, in other words, Baptist. Gipangutana sila ni Apostol Pablo, nakadawat ba kamo sa bautismo, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang kamo mitoo? Iyon sila wala man. Wa gani may kahibalo na adi ay Espiritu Santo.
Igsoon, inosente sila. Wala ko moingon nga si Juan sayop. Apan sanglit niya itong panahon na wala pa man gibubo ang Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo gibubo naman sa adlaw sa Pentecostes, Acts chapter 2, verse 1 to 4 ang kasaysayan ni Ana. Mo kanang ang iglesia natukod. Ug ang pagkatukod mao ang pagbubo sa Espiritu Santo nga nadawat sa mga faithful followers of the Lord Jesus Christ. Adoy 120 katawo ni atong panahon na. O mangutana ka ni atong nag-una pa na pa'y iglesia, na ay grupo, na ay relihiyon. Na ay mga relihiyon, pero dili tong Church of the Lord Jesus Christ. Katong mga nag-una ni ining panahon na, gitawag gihapon to sila og church. Ang tawag ato is so-called church. Kaya bang angkon-angkon lang o nagpatawag lang. Mga grupo nga hinimog tao, mga founder, mga church board. Pero ang iglesia, sa atong Ginoong Jesucristo, wala magbase sa mga board of trustee. Nagbase kini sa pagkadawat nila sa Espiritu Santo. Sa dihang nakadawat sila sa Espiritu Santo, ang iglesia makaigsunan nabalay o nagpadayon hangtod aning panahon nato karon. Kung imong tan-awon sa Book of Continuity, kung kamo taas-taas ang inyong pagtuon mahitungod sa religious history or church history, doon ay gitawag og Book of Continuity, which is dili malocate didto. Dili malocate ang location sa True Church of the Lord Jesus Christ. Nga tungod kay every time doon ay pagkausab sa mga karatula, labi pa diyang gi-welcome na ang freedom of religion, mga tao na hinangop. O niya, iyan nalag parehistro. I'm not against registration or sex registration. But, ang punto, wala kini ipaangkon ang church, ang iglesia sa itong Ginoo, wala kini niya ipaangkon usa lamang kasikta. Kay ang diin gani ang Espiritu ni Kristo, anaa ang kagawasan. Wala makahigsuunan nga, misteryoso kaayo kini. O ang kahulugan ni ini nga mong misteryosong buhat sa Ginoo. Mao nga siya nahigugma kanatong tanan. Wala siya magpihig og pangalan sa reliyon. Balik ta sa isyu kang diha nga mahitungod ni ining pagdumili sa bautismo. Ang mga tinun-an ni Baptist, gipangutana kung sila nakadawat ba sa Espiritu Santo, ang ilang tubag, wala. Wala man sa ilang teaching, sa ilang relihiyon, ang pagdawat sa Espiritu Santo. Naaman tingali paghisgot og Espiritu Santo gihapon, apan wala gi-emphasize o wala gi-exercise. Lahi man ka nang emphasize o exercise. Wala gi-apply. Wala man pod gitudlo. Anang wala gi-emphasize, meaning wala gitudlo sa ilang mga religious leader. Kaya wala man gi-emphasize, why nakasabot? Wala pod gi-exercise, so why nakadawat? Wa ma-apply. Pagpangutana ni Apostol Pablo, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diyang mituo kamo? Ang ilang tubag wala. Inosente sila ni anang bahina. Nangutana pag-usab si Apostol Pablo,
Sa unsa man ang bautismo, ang inyong nadawat nga kamo na bautismuhan sa unsa man di ay. Ang tubag ngadto sa bautismo ni Juan, amo di ay. Sa baptism ni Baptis, gibautismuhan sila. Ingon pa ni Apostol Pablo, si Juan nagabautismo sa pinaagi sa pag-agda sa katawhan sa paghinulsol. Aron sa pag-andam ni adto musunod kaniya nga mao si Ginoong Hesus. Buti ba sabot, kadtong klase nga bautismo sa pag-hinulsol. Preparasyon para sa pag-abot sa atong Ginoo. Meaning, adunay pag-undang, pag muabot na ang gipaabot. Mo kadto nga sila gibautismuhan sa ngalan sa Ginoo. Ug human na bautismuhan sila sa ngalan sa Ginoo, gipandungan sa mga kamot ni Apostol Pablo ang mga tinun-an ni Baptis, ni John the Baptist. Sila nakadawat sa Espiritu Santo ug sa pag-sum up pa, 12 sila kabuok. So, nga bautismuhan na ang mga nag-unang tinun-an ni John the Baptist. So karong panahon na, doon na pa ba'y mga tinun-an ni John the Baptist? Praise the Lord. Na kamo makasusi niini. Ako para nako naagi hapon. Kita na ako kini. Ang mga tinun-an ni Baptist. Kadili na pud original nga si John the Baptist gyud nga katudloanan. Kay naa na may gitawag og eternal security theory. Di na pud to kang John the Baptist. Kung dili, kang John Calvin na pud to. John lang gihapon ang pangalan. Naghaman ng John. Na John the Beloved, yun ay John the Baptist, nga in short, Baptist, nga doon na po'y John Calvin. Sa 15th century, mitungha si John Calvin og doon ay theory nga gitudlo niya nga eternal security theory. Ang buti pasabot, kung mahimo kang anak sa Ginoo, bisan pag magpakasala ka, way makapalayo kanimo or way makapahimulag kanimo gikan sa Dios. Anak ra gihapon bisag tumang kabuluyagon. Pero ako di ko musupak anak. Kaya ang Mateo Kapitulo 12 nagisgot og mga anak. Alang sa mga anak sa gingharian, sila igasilibay ngadto sa linaw kalayo. Pasabot, anak, okay, anak. Pero doon ay mga anak nga igasalibay ngadto sa linaw kalayo. So karon ba kay sunan i-check. Mo gingon ako, checking ta. I-check up nato ning atong inalagaran o kining atong pagtuo. Ang tinudluan sa atong mga magtutudlo atong i-review. Atong itandi sa kasulatan kung kini mihaom ba. Kay kadtong giwalihan ni ani Apostol Pablo, tinun-an to sila ni Juan. Wala ing nga sayop. Apan nahimong pag-abot sa panahon sa maayong balita, sa balita mahitungod kang Ginoong Kristo, gipang bautismuhan sila utro. So ikaw, igsoon, nabautismo na bakag utro? O kaon sa may bautismong imong nadawat? Ayaw pag tiyaw-tiyaw. Ayaw ipanalagma. Kay kanang sa lagma, wag nag-sure. Kung ingon ka nga kini, tinuod na gining akong pagtulunan, i-check up. Mag-checking ta. Kung naa ka sa multiplication, sa mathematics, i-checking, pinaagi sa division. Kung division ang imuhang giansiran, i-check up, pinaagi sa multiplication.
Ina na magigsunan. Nga naman, iya ta kaluwasan. Karon, magtinudlo ay ta. Ug mag-inawatay ta sa kamatuuran basis kasulatan. Amen. Dalay ko ng Diyos. So, igsoon igala, kita ikong oras, malamang akong ikasunod. Kita na mo ning salag, doon ay mga piso sa langgam. Ang ba ito? Baliala, pirok-pirok, uban sa mga langgam nga nara dyan, maya, aras daplin sa pan. Now, kining pispis, basta matandog na gani na makaalinggat siyang naihing abot. Hangad-hangad rin siya, magnanganganga. Na ang inahan-ana, muhulog og pagkaon. Kami po, mga batang si Awan, ang hulugag sili. Lamoy po ang piso. Sahay, wa na'y laeng kalingawan, amo ng hulugag bato. Lamoy gihapon siya. Mga kaigsunan, dili na kita bata. Atong diskubrihan, atong tunan, atong basahon ang kasulatan, paniguro. Kini dili lang alang kanako, kung dili kanimo usab. Kung dili kay kanimo lang, kung minyo ka na, alang ni sa imong kauban sa kinabuhi. Alang sa imong mga anak, ayaw ipamahala imong mga anak. Sayon kung gimahal nimo imong pamilya. Busa siguruha ang imong nahimutangan. Siguruha ang imong pagtulunan nga nadawat kung kini iya ba sa mga apostolis. Christian apostolic teaching. Kay kung masayop ka igsoon, magmahay ka. Ngadtong panahon na wala na higayon. Apan mintras may panahon pa. Kung ikaw nakadawat na, check up. At padayon, paningo nga madawat ni mong Espiritu Santo. Wa katudloy sa imuhang pastor, subaybay sa atong programa. Ako magtudlo kaninyo may tungod sa Espiritu Santo. Daghan mga magwawali nga nagtudlo, may tungod din eh. So siya kinigsoon. Mato pa sa balang kasulatan sa Juan Kapitulo 6 nga ang unod walay kapuslan apan ang pulong akong gisulti kanyo kini espiritu kinabuhi. Kung ikaw wala pa makadawat sa Ginoo, dawatan na igsoon. Wa ka ba kasinati is pag-alagad sa tinud-anay? Tingali buhi pa ang imong karaang pagkatao. Dawatas Ginoo Hesus. Paghinulsol sa tanan nimo mga kasalanan. Apil ang sala nga nimo mahinumdumi. Tanan. Unya dawata ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ayog panalagma. Kay naay bautismo way ngalan. Naay bautismo church membership. So siya gyud, klaruha gyud. Kung ang bautismo imo pagadawaton, bautismo ba sa atong Ginoo pinaagi sa pangalan niya? Pinaagi na ini imong mabatunan ang kasiguruhan sa kinabuhi. Padayon sa pagkinabuhi, di sa Espiritu Santo. Sa pagkinabuhi, uyon sa kabubuto sa Diyos. Ug ang Diyos magapanalangin kanimo. Kanimo sa imong kauban sa pamilya. Bana ka man, sa imong asawa ug sa imong mga anak. Mao kini ang pulong sa Dios. Mao kini ang maayong balita. Mao kini ang grasya nga karon midangat nga na kanimo. Ngadto tas pagampo. Among dalaygon ug mahigugmaon nga Dios. Salamat sa higayon nga imuhang gihatag kanamo. Ang imong pulong akong gimantala ngadto sa katilingban. Bisan pa Ginoo sa Facebook account, The Voice of Truth Pagadian.
Ginoong Dios among pag-ampo nga kini nga maong mensahe pagadawaton sa matag usa, lamdagan nimo ang matag usa kahuna-huna kasing-kasing. Ug kung sila aduna may mga karamdaman ining panahon na karon, tungod sa ilang pagtuo sa imong pulong, tungod sa ilang pagsalig sa imong pangalan, among i-declare ang kaayuhan mag-aabot ni adtong adunay balatian sa panglawas. In the mighty name of Jesus, bisan pa atong adunay mga problema emosyonal, problema financial, o any problem nga nagahasol sa kinabuhi sa imo makatawhan, tungod kay sila nahigugma kanimo, madawat nila ang grasya sa kalinaw, kalipay, sa kaayuhan, sa mga panalangin, mag-aabot ngadto kanila. Sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bukto niya agakon o sapnayo. Lalay ko na ngalan si Ginoo makaigsunan. Dadi pa kung ubiya diri dunay pangutana gikan kang Marlon Kaniada. Kaniada. Ang iyang pangutana ato pa, Pastor, pila man ka bisis pwede bautismuhan ang tao? Iksoon, ang Biblia nag-isgot og usa lamang ka bautismo kung kini insakto. Apan kung kini dili insakto, o kaha ang bautismo nga dili panahon sa atong Ginoo sa mga apostoles, ang dag-anan hapit na kinahanglan kini siyang bautismuhan pag-usap. Una, kung ikaw ang bautismo imong nadawat dili pinaagi sa ngalan ni Hesus Kristo. kay ugma. Ikaduha, kung ang bautismo imong nadawat dili tunod nga bautismo tungod kay igo lang gipisik-pisikan, Hilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay lang sa sumala sa kasulatan sa Buhat Kapitulo 19. Ang mga tinunan ni Juan gibautismohan pag-utlong. Ano? Sa dihang gipangutana sila ni Apostol Pablo, sa unsa mang bautismo kamo gibautismohan? Sa doon ay pag-cross-examine. Kung panila, bautismado kami sa bautismo ni Juan. Mato pa ni Apostol Pablo, kinahanglan bautismohan sila ko. Muna nga, kung ikaw nabautismohan na, kung ang bautismo nga imong nadawat, pinasikad sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, kung niya gilubong sa tubig, kung imo kining nasiguro, igsoon, ayun na pagpabautismo pag-usap. Apan, kung ikaw wala makasiguro sa bautismo imong nadawat, ilabi na nga ang nagbautismo kanimo, kung kakasiguro kung sa iyang katudluanan. O kaha, nga itong mga panahon na batanon ka pa. O kaha, kung anaa ka na sa pangidaron, apan kalit ang imong desisyon, ug wa ka ay kakasusik kung unsay but ipasabot sa kahulugan sa bautismo, pwede ka bautismohan og otro igsoon. So, salamat. Kung aduna ka mo'y dugang pangutana, i-text lang sa ang cellphone number sa 0935-476-1932. Sige na ako.
0935-476-1932. Maraming salamat. Hangtod sa sunod nga higayon sa atong panag-uban. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Wala nang saysay pagkat di mo